Mga igsoon na kita sa ikalibang simana sa Kwaresma sa ato ang pagpagandam. Kumusta naman ang ato ang panaw diha sa ato ang pagpagandam, sa ato ang pagsaulog sa dakong piyesta sa Pasko sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoong Hesukristo. Sa atong Ebanghelyo karong adlaw, si Jesus nagtudlo kanato nga ang atong pagtuo wala makabase sa mga gipasalig sa Ginoo kundi hasta usab sa iyang nabuhat. Si Kristo mipunting sa iyang mga trabaho nga mao ang basihanan para sa pagtuo kaniya isip anak. Tuhuin ninyo ang ako mga buhat bisag dili kamo mutuo kanako. Ang pinakadako dining tanan niyang trabaho mao iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Nga ato nagsaulugon pila ka adlaw gikan karon. Ang mga buhat mas gamhanan kaysa mga pulong. Words may convince the mind, but works move the will to action, to decision. Si Jesus padayon nga nagtrabaho sa amahan karong adlaw, especially diha sa Eucharistia ug diha sa sakramento sa kumpisal ug labi na usab ang ubang mga sakramento. Ang pangutana makaigsunan, ako amang nakita kining mga trabahoa nga sila mga tinuod nga mga buhat ni Jesus uban sa gahom sa pagbag-o o pag-usab. Mudawat sa mga sakramento o isip matuon, ginasi kita sa simbahan nga kausa sa usa ka tuig mudawat sa sakramento sa kumpisal. Pero mao na siya pinaka gipangayo. Pero kung doon ay mga kahigayunan, o gilabi na kung makahimo kitang sala nga mortal, then gakso na to ang kahigayunan o makigiuli kita sa Ginoo. Dili nato ma-underestimate ang kaimportante o gahom sa personal nga testimonya sa atong kalibutan karon. Uban ka nato ang nagbaha nga mga informasyon nga naa sa gawas sa tanan nga mga klase. Ana ang mga pulong, mga imahin o mga slogan. Yet batok tining masaba nga backdrop ang mga buhat sa tinuod nga pagkabalaan magsulti og makusog kaysa una. Sumala pa ni Pope Paul VI nag-ingon, contemporary man needs testimony more than arguments. Sa ato ang kabahinan ang ato ang mga buhat mubats makaha sa atong mga pulong. Ang ato mga buhat magsulti ba para kanila kung unsay atong gisagyaw or basit kitang tanan mga pulong ug walay mga buhat. Ang mga pulong sa Ginoo adunay espesyal nga abilidad nga mudulot o mutuhop sa kasing-kasing sa tao o sa iyang konsensya. Kita mosalig sa gitawag natong transforming ability sa balaang kasulatan. Sa panahon nga ang pulong masabtan sa kinabuhi sa mga matuod, ang iyang gahom magpadaghan sa dugang pa. Ang malisyosong nakigbatok ni Jesus dili makababag sa uban nga mutuo kaniya. Kini nga misteryo padayon nga nagbalik-balik diha sa kinabuhi sa simbahan. Kung ana ay dako nga pakigbatok sa mensahe sa Ebanghelyo, ana usab ang dako nga pagkakabig. Sumala pa sa sulat ni San Pablo ngadto sa Romano, bisulod ang balaod aron pagpadaghan sa kalapasan. Apan diin bidaghan ang sala, mas bidaghan ang grasya. Kini nga napamatud-an nga kabaturan magproteher ka nato gikan sa walay kadasig sa atong paningkamot sa pagsagyaw. So unsa may hagit para ka nato mga igsoon? Karong adlaw maningkamot ako sa ako mga buhat nga mubats sa ako mga gisagyaw nga tuhuan. Hinaot uta. May nagpalihog para sa katiligbanong pag-apo.